Tungod sa nagkagrabing kainit sa panahon ning ting-init, plano karon sa Department of Education sa Rehiyon 7 musagop sa alternative delivery mode sa ilang klase. Mato ni Dr. Salustiano Jimenez, Regional Director sa DepEd 7, nga duha ka mga tunghaan sa Tanhay City sa Negros Oriental ang mipadayag sa pagsagop sa alternative delivery mode sa ilang mga klase. Subay kini sa kabalaka sa mga tinun-an ug magtutudlo nga mga sakit tungod sa grabing kainit sa panahon. Giklaro ni Jimenez nga sa gipagawas kakamanduan sa DepEd National Office, gitugyan ra ngadto sa mga principal o mga school heads ang paghukom kung mag face-to-face classes ba o musagop sa lain nga pamaagi sa pagtudlo. Samtang uyon si Director Jimenez sa lakang nga isibog ug ibalik sa naandan nga school break ang buwan sa Abril ug Mayo tungod sa grabing kainit. Apan iyang gipasabot nga kinahanglang di usab mabalda ang number sa school days ug ang kalidad sa edukasyon. I believe that we are leading to that direction because of the pandemic. Actually, it's the pandemic, no, mo ay nakakos ani. But if you can remember, pag kuan gyud sa pandemic, so nagsugod ang atong school klase November. Onya from November, then the following year, ning ari na ta sa kuan October, then ni August, mag-anam-anam gyud ta nga mabalik na gyud. We cannot just say automatically nga balik ta sa April o May